Daghang nangutana kung diskarte ba o diploma. Kung papiliun ka, asa man jud ka anang duha. Para lang sa ako importante jud ang diploma. Kung mo apply og trabaho, maglisod jud ang walay grado. Kung ako'y papilion, nagdepende lang sa sitwasyon. Daghan ang may diploma, pero wa gihapon dawada. Onya ang walay grado, maoy na dawat sa trabaho. Kay naadi ay BACKER, na maoy mo hangyo sa amo.